Mga sakop sa media ug mga government communicators gipailaom sa Digital and Social Media Summit nga gipanguluhan sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City. Kiniisip lakang sa pagbatok sa fake news. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nagkatapok ang mga sakop sa local media sa Cagayan de Oro City. Lakip mga government communicators alang sa usa ka tumong ang pagbatok sa misinformation o fake news. Subay niini, usa ka Digital and Social Media Summit ang giorganisa sa 4th Infantry Division Philippine Army tungod nakita matud pa nila nga daghan gihapon ang sagad mabiktima sa fake news. Dugang pa nila nga dili na sa battlefield ang giyera karon, inay ana-ana sa online platforms nga mas makahatag og dakong danyos sa panghuna-huna sa usa ka individual. We are going into the deepest level of the minds of the Filipino people, by of course spreading the right information, the accurate and the timely information na kinahanglan sa not only sa military, not only sa media, but tanan Filipino people. Naisgutan sab sa maong aktibidad ang kaimportante sa paglambigit sa mga Pilipino sa hisgutanan sa West Philippine Sea. Kinahanglan matud pa ang mas halapad nga community engagement tungod daghan pa kunong Pilipino ang wala masayod sa kahimtang sa West Philippine Sea. Sa tabang sa tanan nga mga nagkanang stakeholders, atong mga government agencies nga magtinabangay para pakigbatukan ang kaning misinformation, fake news o siyempre ang atong isip mga Pilipino sa ato ang teritoryo. Mas elaborate pa ang isgutanan sa West Philippine Sea nga kita taga Mindanao kinahanglan ta manginlabot dili lamang ang taga Luzon but kita mismo dili sa Mindanao kay ato man ang teritoryo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.